Maayong adlaw sa tanan. Ako si Nelfa Igia Benitez, 54 years old, ang presidente sa Kagapa kon Kasaba Growers and Processors Association. Nakaroon nahimutang diri sa Barangay Asinero, Dapitan City. Ang Kagapa nagsugod siya 2014. Gikan siya sa Municipality of Pulangco. Ang among coordinator nga si Ma'am Susan Empinado, na-transfer man siya sa Dapitan City. Pag-abot na mong Dapitan City, gitabangan ni former Congressman Romeo Nonong Halushos. Nadugay na ang Kagapa nagka-asinso siya. Naana dayon may membro sa Kagapa nga 144. Ang Kagapa, aduna siya 50 hectares para sa mo ang Kasaba Plantation. So nag-improve. So doon na dayon may mga distributor nga ni contract na mo. Pero pag-abot sa panahon nga adunay pandemic, dako gyud kayo og damage sa Kagapa. So para may makarecover ana nga mga balaryo nun, nagplano mi og naay mga contest nga programa sa DA mo appeal pud ni sa maong contest. Sa pagkakaroon, ang Kagapa naghinahinay na jud og recover. Ang part sa community service sa Kagapa namo nga modawat ni og mga estudyante nga mo part-time sa Kagapa o GT o katong multi-association nga pungko-pungko o mga fish vendor. Ang mga farmers po sa bukid nga nagtanom og mga saging, ang Kagapa usab mo'y nag-display niini sa display center. Ang pagsulod sa distributor namo nga Sansarap o Davana, pinaagi ka na sa mo ang pag-intra og mga agri-fairs. So dito nila nakita og natilawan ang among produkto nga Kasaba chips. Niari dayon sila dapitan, so nakahukom sila nga mo contract sa Kagapa. Before, ang mga member sa Kagapa, ang uban, apiki og Pinoy-anan. Pero naami membro sa Kagapa nga naapil gani na mong contest nga nasugod siya Kagapa o karon nakahimo gid siya og balay. Napumi membro sa Kagapa nga walay motor sa una, karon naana pud siya through sa Kagapa. Pareha nako, ang Kagapa dako kay siya gikatabang tungod kay ang ako ang mga anak nga estudyante nakatabang siya sa adlaw-adlaw nga panggastuhan. So kaloy sa Dios di ko man ako eskwela. So dako jud kay gikatabang ang Kagapa sa amo ang matasatag sa nga pamilya. Para sa mga bag-o pa nga association, kinahanglan magparehistro gid sila sa DOLI, DTI, sa SEC o sa halal. Kaya ang pagpamimbro gud nato anang mga inana nga mga registered sa para sa business, madako po tag tsansa nga makadawat tag equity gikan sa Department of Agriculture. Kung ako konsultihon, lami jud ang association nga rehistrado siya sa tanang registration para gyud nga ang tanang requirements nga gipangayo sa DA mahatag aron makadawat pud tag equity. Para sa mga bata, kung mahimo unta mga eskwela ta og related sa agriculture nga kurso kay ang agriculture nga mga kurso dako katabang sa atong pamilya kay dili manggod pud nga mag-opisina lang tatanan. Ang agriculture po dili ra pud na mamunlay lang. So akong hanyo sa mga kabataan kung mahimo sa mga ginikanan nga ilang anak pa eskwelahon jud og related course sa agriculture.